voluntaryong misurrender sa buhatan sa Sikan Bukidnon Patrol Mobile Force Company Headquarters sa Purok Mauswagon, Barangay Pinamaloy, Don Carlos, Bukidnon. Ang usa ka miyembro sa CTG alas 3:45 sa hapon. Naila ang nahiskutan nga si alias Bulao, 27 anyos lalaki, miyembro sa milisya ng bayan sa na-dismantled nga SPP1, PBY, GF89, SRC2, NCMRC ug former milisya ng bayan member sa na-dismantle nga SRSDG Pedlar, SRC2, NCMRC. Sa iyang pagtahan, bit-bit ang usa ka unit sa kalibre .38 nga revolver. Kini nga kalampusan hiniusang operasyon usab sa DI-MAPIO, Malaybalay City Police Station, PIT, RIU-10 ug 1003rd MC, RMFB-10 sa pakigkoordinar sa PIO Bukidnon Police Provincial Office. Ang friend rescued surrenderi ilawom karon sa kustudya sa Sikan Bukidnon Patrol Mobile Force Company alang sa debriefing o profiling. Mga katropa ay hulati nga matap ng pagsakit. Tumari na kina og Santon Plus Gold. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.